Hi guys, masang adlaw ni yung tanan. Ganing laag na ko ro Miss Bay. Yeah. Hi guys. Dami dari suri-suroy kay. Awas ka laay. Basta kapoy kay. Ikaw. Pagka-order lang suri-suroy dari. Sige. Ara ba sang ko pahamplo ra Miss isang pagpasok guys. Kita man siguro mo. Paso na sa pagkahapon mura na pag-umo. Ajo naman kasuig nagwapag pa rin. Para lami ara ba sige mong gawon floor. Alami abitaw salamat kaadto sa nag-sponsor dagto. Grabe. Ate Ilin, salamat eh. Ang biu hajid ka adto Oh, kay ko ano to si Zahini mo to dyan ni Wendell Quesido, designer nga sa Cebu, famous. Famous Nga na designer. Nga sosyalon nga mga gown. Amo day guys nga rang kabiu ka adto. Bitaw? Pastilan. Bukat laman si Zapiro, madara man po. Mo ere pa to ni mga kuhaig bato to na to atay print na to ba. Pwede ba to? Wala ko kanahana lagi po bagay. Kuba man din yung kaslon. Ara nagkalba ka adto floor. Kulba ka daga magtawo, inigpaso ba? Singat ang undoy likod. Laman. Grabe ini. Grabe undoy ka. Dagay-day ko dagit sang singot guys. Ara ini to did. Sa mangin, Kuwang kubaan. hindi kuwang rito ka na electric pan bitaw. Ah, nagasangin doy, pig smile doy. Basta undoy. Espero Sabon ta kalibangan siguro dito to. to sila. Mara ka kalibangan at taranta buti kay. Parang gagawin naman ni Paza guys. Para lang Sa duha. may purmang undoy pagpasok wen. Ara man to seryoso ay sana mo na irisag ka ng video floor. Ano ko kita Na direct video floor. Wa Smile na man. irisa. Ha? Smile man. Di seryoso undoy. Sa kay ganahon na dato, katusan Kulbaan, na dato. kulbaan nga sani ba excited nga. Naghalo-halo na Ano gitang man gibati. nga magimong nangdoy. Sometimes gibati na. Sa magaw man gud. Aw. Siya pa sa mga ilutan ko sa mga ilutan mo. Sa magaw eh. Tamago Sa day magaw bitaw guys. daas kuan katong di ra pong inita lagi. Ano tayo ta pod? Lagi. Timingan Labi to. na dito tumoy. Bio pro bios ja katong nailingin bitaw nga nga nagsiga. Mura pa din lagi. Cha, grabe nice. arang ka nice ka azu. Nice with to katong mga buwak-buwak when direct when hindi mo ra to na mo gununting-gununting. Arang ka bio lagi ka azu mga design. Kamo ra nag-design nito? Mga young people, ako igor ko nagtabang-tabang pero mga young people mao jud to nang kuan dito Ano to plano. tanan? Arang gajeng lami guys. Igor mi dadtong na ako igor ko tong gunting-gunting. Kanang tabang-tabang gan sa ilang plano sunod-sunod. Guys, mangutan ako gasa sila mag-honeymoon. Kay mag-excite man punta. Agaho, hotel di Kugon. Kaya dyan gusto kay hotel di Banana man. Pag may nakanahon na decide ug asa dyan. Asa man nadapitan ng mga kagwanga na. Narar si likod. Likod sa kabadyanan. Ani pa ba rin pa ko na gastos ra. Madyo man tong hotel di Banana kay magpuod mara magdahon. Ipanghanig. Panghapin ra. Nabilan po dahon di. Oh, pastilan. Okay na. Da. Ato pan po dahon. Makasave. Hotel di Banana dyan. Makasave na guys. O, di pa dito sa hotel di Kugon. Ato stop tagas magkugon ito. Marang pagkakaligon. Ato mas koan. Darag banig. Dito magbanig na. Okay na. Huwag pa gasto. Da, manawa lagi. Makuha man si Aron guys, ato ra ko na sila mag-honeymoon. Okay. Tapos hotel di Kugon o hotel di Banana. Palit pagkonsumo. Oh, Zed. Lahi na ra ba dyan yung minjo floor? Kaya mag-budget des konsumo. Anay budget. Samot nang nanong bibi. Pagkama, nagadyan mong bibi ka dyan. Din taon. Karoon na nagadyan liwat. Kahit naong queen, maraming kagsus. Pagbaan ako. Grabe. Cute. Good. Tugba ko na Bright. palit Ha? tugba dang. Wala na may tuba ka nang hurot maglubi das bagjo. Ako Napastila. pitilaon ron. Ngita man ito tuba. Kung na magalit tuba ron, siguro mga sintos na bating galon. Ginama. Kuha naman to, tangog na rampa. Big, kamadyan. Mga gani. Ibangan mo po dyan. Murigit, gasag ka na. Guys, nalipay ka dyan. May nahaluna na silang duha. Nahaluna. Raga dyan yung taon sila guys. Nahaluna naman sila. Oh, nahaluna naman sila. Mas nahaluna pag dyan sila ron. Nangita na sila guys. Huwag kaabangan. Nag-asa sila magkuan. Ano mag-abang paman ko nga na may daghang bahay na to. Mag-unboxing. Ang pero may mag-unboxing sa mga regalo. Kaya po pwede para dang tos bahay tanan magpingot magbahay. Samot sa ilaw doy. Kaya kusina na rin nabili silang bahay. Huwag kabutangan. Dadaghan ra ba dyan to floor mo? Nagtutong karton. Ala, aga magkay gaman to, iraga dyan tong karton, bahala. May nga mo nag-unbox. Sana surid to. Di ko magsaba, bahala mo. Exciting din ay nagab. Hala, guys. Kaya may extend na to. Nay, nagkikal ko buhi. Wala pa kayo na. Kaya ko mabrihan. Ala, naraba may gibutang na tong kuan, basta open na laman mo na to. Magabang na laman ni. Ha? Hindi kan babasig na. Tuskig na to. Puskig na gatang ibutang na to, day. Naimpas na. Sige mo tayong bitog Be, anin. Sige sa saya atang ibutang na to. Ingna, tuganis tita. Sigalo bang tita?
Insay atang gibutang, ikaw man to'y nagsugod. Unsa man Ha? be? Ay di kinkin. Ah, si kinkin kuno nagbutang, tita. Maila ra na inig huling. Hani ka sisud. Mo 18 to, buhi pa. Luja na turong mga ko na kay turong kadlaw. Luja na to. Guys, nalipay ko kay diya sila dari sa bahay, naglaan. Kuy na kay brief balik na. Brep. Okay, gamit na nugma maganimon. Ilan mo order pa ko. Tuwa na to sa kanang na. May unhan. Tuwa na to sa kuanan, kuhaanan. Hani may size ni undoy. Ani size ni Roy? Dako mas undoy biyag na sa mga XL. Oh, Baka magkanag. XL no. Pwede ba ka magpatahiro laman na itong sukod sa zito? Large. Large no. Large. Basta ka na mga natasya og kanang MSA kay dagko man na floor kay pang American size man na. Maka mo pagkadukunot, yan sa bako na kitang kunot. Sampo. Kaya mo magkuha. 10 ton no. Igwad-igwad man iniglakaw. 10 ton hinuon. Mag-itik. Agbatag ko yun, nagtuanan. Araman. Nagtuanan to ah. Arang gadin ng bata agad sa kazuka. Inday. Uy, nagdagandagan ng kagwang ah. Ilya, halaka. Dali takbon sa kadag baki ron. Kidnap ka siguro ng laagan ka. Dali. Dali. Dali ka na tita, dali. Bak ba ako? Nagtinil ra ba di ay? Hoy, dali na. Katang inis tita magkuha nagbibi kay ron na kay kadua. Naibang-buang. Dali na. Agay. Ko nagazin eh. Nagazin gara ah. Pe, dali pe. Dali na ba? Dali na sila guys. Nila man hapon dari. Gapal ko ako na itong tiwas kay. Usad mo na ito patulog. Na sige, good luck sa inyong hapon pagpas mo. Hadit na, maniapon-yapon kusod mo mga un. Gaga. Sige, bye. Muli na sila guys sa programa. Ngita pa sila ilang kaabangan. Kasama nila mo i-order. Lazada na. Lazada? Wala na yung Shopee. Bawag shopping nga. Wa naman mo. Dami ako. Punta. Grabe oh. Marmulo. Marmulo. Basta ina-upload basig na yung order. Pila mo nila nga kada order. Mahal na. Pag po ano, 500,000 ni Maroy. Ang mahal dahil good food. Dito ka ako dahil. Guys oh, lami guys oh. Lazada ko nun eh. Ing na lang kung order ka. Dami, pagay mo tingog pa. Ganyan. Bye-bye. Bye, Flo. Ito na sila, guys. Ano sila manihapon na rin, guys. Kaya mukha. Signal pa sila. Patanawon mo naman sa mga utan, guys. Gitiwas, mga gabriel, ang utan. Mas mag-video ko, kaya naman sila spurami. Kaya hipangutan na sila, asa sila mangi honeymoon. At ito ko dahil kunos. Kuan. Ka hotel di, kugun og hotel di. Kuan, kasagingan. Oh, ngit-ngit na hinuon, guys. Pastilan, patanawon naman na dahil silang mga gulay. Yeah. Luto naman day guys, ti ah. Kauno na ni pa kay mahubas ag sabaw. Hala ra lami aka jug miswa butang sikwa. Tangan pa jud og sardinas. Guys. Tango unon kay rumi ma. Puro tag sabaw kay mara ba ni imong paborito ni sabaw. Miswa og sikwa. Sardinas na guys. Wow, lami kazo. Manay mo panihapon ron guys na. Manay wa ko ka video ganiha. Muta guys na. Wow, grabe yung muta ka adyo. Guys, nipalit pa ni batong. Mao na pa ni ang mga sadanan. Ugma. Diya, di aday guys, mga hinatag din ni ganina. Dito Miss GM ganiha, kay panghatagan man ka ng household dari sa poblasyon. So, 8 ka inganing, sa nangan, chicken, ni, chiklop. Sa may chiklop. Piso pa din ni, kay chickman. Dapat ni chicken loop. Chiklop man kuno. Aday nakaubot, kabutang subos. Miti chicken loop. Dera day guys. 8 ni kabok nga ni guys. Kihata ganiha. Dara pay uban dari. Tagaan pun may ngari. Isa ka 6.6 liters nga tubig. Ga begas pud tagaan pun mig begas. 5 ka kilo nga begas. Ya guys. 5 kilos nga begas. Ana sa magyata guys. Da guys, dia pay ngari Lucky Me. Grabe, aron naghanak kadong Lucky Me guys. Dapat kape ngani. Naka-free gid din taon ni guys. Kuan kabuk Lucky Me ni, 3 ka buok. Ah, saro di manggi. Kuan ni guys. Bumig ka og Lucky Me. Ha, ngani. Lucky Me beef og chicken. O 13 ka buok na siya guys. Aron naghanak ka agi. Kani katatay ni na, katatay ning bahin. So, every household man guys. Ay ngani. Thank you kagos naghatag na ni. Salamat kaago. Yan na i-mention kung kinsa naghatag na ni guys. Kay halos tanan dari sa poblasyon nakadawat. Kadawat na ning mga hinatag. Kita mo guys. Ang mo ni naghatag na ni. Sa mga kani. Tubig. Katong chicken, chiklop.
Laki mi kape begas ilan ang hinatag guys kana. Oh, thank you kaadyo sa mga gitang hatag. Kalibre din taon mga pila ka dengagan, pila ka sedanan, napay tubig. Di pa mi kay si Elia. Canang tubig guys. Punta ninyo guys. Yan na gamang sedan. Miswa og sikwa. Gibatangag sardinas sa lamia. Kuan to? Kana dayla dali. Sikwa og miswa. Char. Favorito ng kuan guys. Favorito nis mga heblaran. Kami man ni guys sa tos mga heblaran kay paus-us nig dugo. Samot nang isog ba ni? Lami man ni. Paus-us lang dugo. Paus-us nis dugo guys. Pero katuway mga dugo, adala mo pagpalabi kay delikado. Lami magod pa niya guys og sinugba kay humot ka adso. Karibang miswa. Kay sinabaw man ning amo kay ganahan man mig sabaw-sabaw. Yang no, ganahan kay sabaw-sabaw day. Sa it na. Kumbatik it. Wow, ganahan sa sabaw guys. Ina. Hilak in taon kay giapas ni kuya dito nag kuanog duwaan. Trak-trak may isang ganahang duwaan. Palit ato. Nabahan ako ato. Wait ka? Palit ko dokta. Ato pahas apaw pa. Apo, pares kang upaw nga trak-trak. Palit ka sa trak-trak guys, nga bako kay Tato baba ko pahas. At tato da. Ayo. Kuan man ka, lagi man ka. Bako de ka. girl man ka bako day mo ganahan. Barbie ug bako pasak dyan mo Barbie. Pasak na nag Barbie kuya. Ako live lang. Ha? Pa yung live. Ikaw lang drive. Pastilan siya ko nimo drive guys. Tay mahimo kasi siya ko nimo drive. Putol ko. Motor pud ikaw. Putol ka namar magubad ng sakyanan. Napunta ninyo guys. Di daba ayo. Yun na, eat na. Dami ra man ni parisan nagbuhat guys kani. Kaso kag magbuhat kana hurot man, takeb mas mingming. Sasan ka lang ga? Higop sa bola. Higop sa baw. Tita. Man nakasaltita oy. Kasi natin ginapod. Ay kita tirin ako nagpudpuhon. Skin. Hindi mo gyapon ko Kano? bulbere. Ay Bible biri. Ano to? Bible biri. Mana ka? Flower girl. Saya? Flower girl. Flower girl si Kuya Kinkin. Ikaw. Nabutang eh. Flower boy. Diyan to boy. Kaysa girl. Flower. Tangko. Lagi ikaw si Isang. Ikyang. Nabutang eh. Ikyang man kulon sa guys. Isang ko. Nagsi Kuya, flower boy. Ang tintin. Wakwak. Ay, wakwak. Aw. Wala ba nag-apay si Papa sa katong pictures mga ituon. Uli man guys, kaya nagdugay back. Aw, kabaw. Wali na. Tintin na. Wali na. Tintin. Isa? Wali na. Tintin. Tang. May kadong sabaw Ito guys. muna. Hmm? Kapil ko ito muna. May ang sabaw. Okay. Napadabaw. Kapil ka? Nakapil dahil sa guys. Ulo. Napasabaw na ah. Wow, lami. Kadong sabaw. Bidag mo, kapil di. Dagka pa man imong kasluto. Dagmag ka, kaya rin No. Nag-eat na. Di na magpinsing-pinsing ng kutsara. Umara. May espadang magsiga-siga. Sige na, eat na. Pungat be. Higup ya. Banta. Higup og sabaw. Ngit-ngit naman dari guys. Alas 5 pa gani. Ngit-ngit na. Lamdag pagawas. Lagi, naghanap ka Kin. Nandoy na. Mantila nandoy. Hi sila si Kuya. Latita po rami. Uli na. Kay hapon naman. Ano na? Nag-date pa to sila. Kanta pa. Atok bahan tita ma. Kanta si tita to simbahan. No. Kanta pa ka. Ikaw, kanta po ka. Adangagay kaganta nila tayo. Tintin tanta. Ang lalipad sa pagpasok ng tita. Taman atok bahan tita. Ato ta, ang bahan niya naman no. Si Kuya Bible Berry, di ma magdagan laging sa kuya, Ilhan. Mauwaw na. Ikaw, mauwaw. Di mangga. Sapat tintin. Di magod ka mawaw yan, no? Kumawaw sa kuya, magdagan lagi na padong paso. Di mangga. Di ko awaw. Di ko awaw. Nataan ako dindi. Mangga, uwaw. Nataan na ka dindi.
Hindi ko na magdagan si kuya guys, magkamangra. Aga ko maglugod. Hmm? Sige na, tiwas ng 8. Kaya dagan na yung mga 8. Napil, kimisin ko ma. Wala mas amo na. Bukan deh. Dagan Nalagi utan ko mga kayo. Miswa, magna, di man alaki mi. Miswa. Nabutangan po og sikwa. Puro na sila mawa. Asa di na sa ilahi. Yun na. Ini sana. Iwas. Dia biya kabuta be dali be dia. Si bengari. Ganahas kin kasi sabaw. Nagana pangluto nimo. Dagan na yung nahurot. Basta na yung sabaw ka na, ganahan nila sabaw. Ikaw rin tagay ka ito ka. Di ko na awak-wak. Mangapit. Unsa? Dito. Mangapit. Way ispat. Naman patin. Naiwakwak. Napatin. Di, naibaktin. Sabi niya, baktin. Kag mga ni baligjang baktin na baktin na hinuon. Nah, ikaw ko sige. Na. Patin. Apa matita ko? Na adi ay. Tiyaw. Naa. Na adi ay. Uy, pila ka buok. Naapurog na. Tuyang. Tulang. Naapurog nagbili. Tingpan para kag da. Iyaw. Ibulin na bukag wa na panit. Di na to, iihaw na to be. Ang guys, sabaw. Dito daw sabaw din. Nahan ko Kaon, daw. kaon busog. Nahan ko daw. Nagbakero man ni sila guys, karong hapon, nalabjan sila silang tita Florami ug ni ilang kuya Undoy, dadto sunahan. Tiro. Kaya ba mo guys, silang gibuhat, ag ilang baka, ilang bakiruhan dadto, ag silang duha, naghingot anay, murag mga unggoy. Naghingot anay, dahil mo na to kuya. Kukuha na. Dabaw. Naghingot anay, dahil mo. Hingot anay mo kuya. Kukuha na. Dabaw. Hingot anay, yung taon silang duha guys, nagbakiro. Palupad ba may sapi-sapi? Dada pang bakiro. Sapi. Ati man nun, maadyo ng mga buhay yun, kay pagabot sa panahon, hindi magyapon na. Wa mangga. Sapi. Taan, kaya rin. Why man sapi ayo? Wa katapi imo. Pastila. Sabi, papa. Gaman kag sapi-sapi ni papa, karo mo lupad. Oh, sus, ginawa ko. Ba. Pahas ede. Pahas tatong ede banana. Takin nano. Dako nga nakadak ang kuan. Nana ba Sus, nana. pastila. Nga nakadak ang tabanog. Na ba. Sus. Nana. Nga na lagi. Nana bang ka. Pahas. Ede. Napagbabay na nila la. Bye-bye. Bye-bye guys. Na ugma na pud kita na pud ta. Na may daghang luto lagi. Na magwash na ka sa taud. Nababay na guys. Windows yung ukon unsa naman ni daghan magbaon. Nababay na. Babay na nila. Lasipang wa. Nababay na nila. Mahuna ko na sa guys. Nababay guys. Kita na pata sunod. Sus. Pusog pa, di pwede madagan-dagan. Oh, pastilan. Sige, bye-bye na. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye.